Ah, sige pangita na. Ukab na tanang ukbunon leron. Kita na? Pull out na siya. Ha? Uli ni ka naman patay mo. Sige, pulot. Gikuha ka nila kaya gikuha. Bisi. Ah. Malaba ka ma? Ano sa kumula ba naman na? Ha? Ano ko? Wala mas nila. Wala na. Gagnaw. Hindi, kalaba kayo. Trabaho mo ta. Gani. Di ko kalabarong bago. Kalaba-laba ko kamay ra. Magkano kayo? Wala pa yung trabaho. Malaba ko eh. Dami ka na kasi na. Nagbubuti ka ba? Wala na kayo kuhan. Ano? Masulob. Kaya. Ayang buot lang. Yo, what's up? May adlaw sa tanan din mga katambay. Another day, another life, another blessing sa itong tanan, no? Soko na mga mo. Kumutok ano? Ha? Sama ka mula. Ice? Na? Karon kay sa tanan ma October 4, no? No? Oo. October 4 na ta mga katambay, no? Ika-unom nga adlaw na mo sa pagbuhat sa project ni Mother. Dapat. May sweldo. Hey! Sa trabaho sa kay udto na tambong na akong kauban no niya. Ako na lang may naglingkod-lingkod pa rin. Sampay ako sa kong amo. Huh? Pertay lang sa mo. Wala. Ikaw, problema mo. Ha? Ang palit. No? Na. Sinunan tila Na. palit. Na. Ay, ikaw lang palit. Nahuy. Na. Nagsugat niya. Che. Ano tamak-tamak kaya? Grabe ka. Umukan lang gid no gid. Mura na lang gig karton lang. Maguang lang gamay sa karton ba? Gahay lang siya gamay. Alam ko anong sugat lang mo. Alam sila daw ta. Masa kay Nag-lig-on siya pero karton. bigong siya mura karton. Hagit. Dah, manay lang ko ano tingin na no. Tadji ka hapit na dai. Apa din man hapit na. Gamay na lang. Tato ka baskol be. Agamit na ba mo kol? Terus untuk naglaras ke. Mana mo nato? Kanera usah larason kol? Kol? Mo ring usah larason? Mo ring usah larason? Ha? Ha? Nani mga katambay oh. Nawa ang linya. Naghan sa tunga. Sa katinood linya ni. Ato subayan dia. Ato nagigo ng tunga. Kaya kaso, maginaon sa at least na tunga gitu ya. Kaya tunga mo ni. No? Libog man gidaghan maglinya. Ato nagigong tunga, kay para matunga gina siya. Humok rin guys, gabson. Grabe dyan ka humok. Matikor yan balingas ka mo to. Grabe. Mukar gid. Sub mau gini basta substandard. Sub quality ra gina. Humok guys ya. Boy challenge, buka mo to 1 minute. Mana? Mana ako kol? Saking lang ko? Ha? Saking lang ko dito? Kabala kol? Walang tayo. Saking lang sa tanah? Sab. Okay. Bugto, sakit sawak. Ay sa. Pag mo sa nato. Ano? Uli ba? Balik ka na yan. Dagpahan ba? Paglaso ko dagpahan eh. Nadugay kay kun ulit. Dugay ka na humanay. Kapoy pa eh. Nagkat kini basta kay bas. Nya. Buktot. Kanala ko ka koyo ng pandi. Ari ka dabahan kol? Wa kanang tindan. Ah. Di kana ba? Tamis. Ibilan ako ang imo si Pinta. Ikaw lang piko na si Pinta mo. Si Angkol bilan ako kay makalim tani mo. Oy, ang sibo. Ma. Sa pano ko siminto mo to. Si Uncle rin mo gibinlag snack day. Ako din snack day. Nan ka supling sing Pinta gahapon.
Napildi mas basket. Wala, load na. Bete kayo gabi. Ada dali di ka angkol mo. Pwes sa kachot mga katambay. Kapoy mga ga. Pikisawak. Bugto kayo. Pigpala. Pamanuhaman si angkol dito. Ha? Anda ba mo siya? Pwes tayo. Bakit ba? Ha? Nga daw. Anda pa man na. Pwes na dari. Lingkod na takajot. Asa rin kasarang? Ari bi, please bi. Please. Sore kasarang. Sore ka? Hay ada. God bless. Bye-bye. Bye-bye, bi. Bye-bye. Huh. Tumla. Pagang ray? Daghan na kog natrabaho aning bugtaka. Tatlo na nga tog pamo. Unsa man nga pagkatugan na naginawa pa ka tanawa ito nila. Kay magbuhat ka bugtaka. Kay magbuhat. Grabe. Daghan na kog Tumbo. natrabaho aning bugtaka. Di ko. Lah. Hewag baso. Wine. Di ko. Pagod na. Napako daghan ako tunon dito. Ang sako ba ako tunon daghan pa kayo. Papo na ako sa gusa. Likoy. Gino ikaw kanang na setting. So ba ko sa ba? Gino. So di sa baba. So ba so ba? Challenge bisi. Gino. Sili dai. So ilang ka sa ba? Sili daw sa. Ge. Ge so baba be. 2 3 go. Ah. Pwede yun. Sige ba? Sili Eh, 1. Sa kutsara ba? 1, 2, 3. Mukbang. Go. Giluwa ko ang. Klaro kaskas ka magkaon nun. Ako tatanya yung mga ga. Og bas. Ako tata kay magmasa na tagsugod niya ikaw man hakot magmasa ta kay magpayal na mi dito. So ako sa hakoton. Munggis. Puti lagi nih mais lagi. Tunggu sebaril lagi kilis. Nyadto na mi guys. Ya iya lagpuan takil tayo pa may kauder og long table god. Pamapanday. Pamapanday mong kuan. Ay, yayala ko po. Ha? No, musta man kuan to ba? Bukag silawas. Tugon. No? Kaon tagmayo kay manang busog tay trabaho. Nawa ang biring mo sa round table. May kaon guys. Maraming kaon. Ato dito tanang nugo basket ato. Ay nugo basket dito tan-aw ta kay. Nagpusa na yung lag juice na ini ka. Human lag duwa. Magtimplam na. Apil ta ginom. Ha. Ato dito. Kapila ang game na. Kaduha na sa dago na. Karo nga my friend kay. Ngayon tag juice. Hoy. Karo nga manginom tag juice. Mana? Klaro na ding ice day. Lah. Yawan wala lusutay. Ala. Koy. Ulit tay. Okay, Diyos, dugay human. Nah, manatag duwa. Ari mo mo pitsil ato yung andamon kay para kainom na silang juice. Ulit dere. Nya. Pabili og juice. Matik. Ay, baso May baso to. May baso, wala ba? May hugas mo lubunon. Wala ba mong baso? Papa, please be. Please dayon. Ang papa. Di mo pa boy. Wa. Aman, hadar na. Ay.
Gwapo, gwapo. Ako ni tamis ba nabi? Hala. Hala. Ikaw ba ako siguro? Ganti ng api ba? Happy na siya. Api na siya. Yeah, ba na siya? Iya ka mo timpla di ay? Oh. Be ako butilaw ko kay lami ka ng Diyos mikmigit. Last. Gwa pa mo mayo? Gwa pa mo ba? Oy, basin mo. Oh, yaya Basin mo. Pami. Nabisa? Tawis kayo? Misa? Mikmik, lami kayo. Uy, sinuli. Den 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 den. Isang binatilyo natagpuang patay sa sagingan. Asa may masulti na ni sa mga tagtungod. Naipatay daw? Bangon siya. Bangon siya. Den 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 den. Ang patay na buhay balik. Na, buhay balik no. Oh, guys. Masar pa guys. Init ki guys oh. Ah! Namasa kag siminto. Oh, bas. Ano siminto? Pinakaila siminto mo no. Ala guys. Mo ni ganiha katunga ni ganiha sa mga masa. Na. Ito na masahon. Tara siminto. Ah, siminto. Ya bas, pagoro ko na makakot ng bas. Na. Na porma din diri ganiha ano. No. Okay ni. Para buhos na ugma. Kana, kunya na sila. Nagso na yung ng masa. Manag-mix. Manatag-mix. Ato na lang gitubigan. Silong sa taga init kayo. Grabe. So si Angko lang, hubo-hubo ano na niyang init yun. Huh? Painit na? Grabe. Grabe ginagwantahan mo diya. Ih. Guys, aguanta guys. Ngano man ni atong banggit. Manawag mixing dito guys oh. Ano? Manawag mix dito. Silong sa init kayo. Hapit na man nilang project tinginan dito. Pultahan lang ko nga na. Tindiro. Pila na ko. Pila guys. Guys, sige tukutok. Alas 3 ah. Wala ikaw sab. Alas 3 sa tapo no. Snack na ko no. Ilahan na snack. Pero kay sikit ra may project. Are nombok may snack na. Madahan man gyud. Madahan na gyud. Dasag da ba. Ingon nga. Snack ta dre. Malikog ikog butag balibad. Nga. Laikog butag di mangagda. Mikupod. Pulos na ikog ba? So kaon eh. Kay ikog maming balibad kaon mis na ako eh. Tan lang agwan. Usan lang welding rod ang kupsunon. Happy na guys. Hindi na klaro guys. Nag-siege mo kating? Nag-siege ka mo hindi ka klaro. Tanga ko na ng siege be. Naon tag di ba mo lagi ano gasan ni ugmang mata to. Marlo no. Sakitan gitu kung pananaw. Sino sa pag mata nila klaro? Takubi na. Yan ang makita. Takubi. Tingnan na. Ano? Adjourn. Manamong trabaho guys. Alas 5 na ya. Mahuwi na may. Kumbate na na. Kubatin na. Kumbate na. Okay na kayo mga guys. Boslot rulikon. Boslot ang bisa grab rulikon. Ada ang human guys, ano ang human. Ah, pakita ra Ayaw abli. Ayaw abli. Oh. Wapo kay na. Oh. Ila mugtugan guys, kisan kubra guys. Abli gamay. Gamay lang oh. Kumbate ra. Kumbate ra daw ra. Gamay ra boslot, gamay ra ting. Usay mo ha. Puro tra ka boslot. Usay mo ha. Usay mo-comment mo na engineer. Engineer engineer. Engineer Glenn. Magnet pa dito. Magnet pala rin. Sige mina engineer Glenn. Kumatira gid. Kidra ba kay vlogger ba ni? Nah, kumbate na guys eh. Uli na mi. Teng. Dari ko call. Ay ko dari call. Alam da eh. Bye. So, that's all for this vlog mga katambay no. Ika-unom nga adlaw sa mong trabaho ni sa project ni mama. Quiet. So, nawat kung kita din balik sunod no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Ang to susunod higayon.
Hab-hab do, hab-hab. Abab. Ha. Ganoy TV, anay out. See you.